Sa laing na usab nga adlaw nga ipagpapahulay, misulod si Jesus sa simbahan sa mga Hudiyo aron sa pagpanudlo. May tawo didto nga singkaw ang tuong kamot. Tungod kay ang mga magtutudlo sa kasugoan ug ang mga Parisiyo nagtinguha gayud sa pagpangita ug ikapasangil batok kang Jesus. Gibantayan nila pag-ayo kung ayuhon ba niya kadto nga tawo sa adlaw nga ipagpapahulay. Apan nahibalo si Jesus kung unsa ang ilang gihuna-huna. Busa, miingon siya sa tawo nga singkaw ug kamot. Tindog ug duol dinhi sa atubangan. Ug mitindog siya ug miduol kang Jesus. Unya, miingon si Jesus sa mga magtutudlo sa kasuguan ug sa mga Parisiyo. Unsa ba di ay ang gitugod sa atong kasuguan sa adlaw nga ipagpapahulay? Ang paghimo ba og maayo o ang paghimo og dautan? Ang pagluwas ba sa kinabuhi o ang pagpatay? Bitan-aw si Jesus sa kanilang tanan, apan wala gayud sila motubag. Unya, miingon siya sa tawo nga singkaw ug kamot. Ituy-od ang imong kamot. Gituy-od niya ug naayo kini. Apan nasuko pag-ayo ang mga magtutudlo sa kasuguan ug ang mga Pariseyo. Busa, gihisgutan nila kung unsay ilang himuon kang Jesus.